Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Usa ka programa nga nagpahinumdom kanato sa talitapos nga kapanahona. Mao hinungdan na mugna kining maong tulumanon. Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Tandak mula sa Biblia sa ating Atong awitan ang atong Ginoo. Himayaon nato siya ug daygon nato pinaagi sa mga pag-awit. At sa pagdaig alang kanimo among ihala. Okay, ang mga maigsoon, ang maalipayong, ang maayong gabi ka natong tanan. Awit sa pagsimba. O, ani agya punta naka-tune in sa ating Facebook Live streaming Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Sa buhingalan mo sa sumbaon mayaon awitan kung daygon ka yugmuan sayaw. Salamat mga igsoon nga sa gihapon na naka-tune in kanina kamo ni ining mga atong programa sa Facebook live streaming ang Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Ang atong magwali karong mga igsoon, walay lain ang ato ang pastor dito dapit sa may Baiting local church, si Pastor Ricky Lanoza. Ato siya nga makauban karong mga igsoon alang sa pagpatalinghog sa mga pulong sa ato nga buhi nga Dios nga iya nga pagadanon og stay tuned in mga igsoon. Ayaw kalimot sa pag-mention sa inyong mga minahal sa kanabuhi o pag-share nini ato nga Facebook live o of course pag-share and like, react sa ato ang programa mga igsoon ang Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Okay mga igsoon, before anything else no, naanata ay gibuhat nga Facebook page which is ang Facebook page nato mga igsoon is pwede kayo nato research. Ang name sa ato nga Facebook page is Pangandam sa pagatubang sa imong Dios Valencia. Kana mga igsoon ang pinangunahan ni Evangelist Bernie Alba. Feel free to like our page Pangandam sa pagatubang sa imong Dios mga igsoon. Ayaw gyud kalimot sa pag-like and of course atong ipakailap o ipakatag mga igsoon nga naa na tayo Facebook page kaya sa mga pila guro ka mga adlaw mga igsoon dito na ta magpahigayon sa atong Facebook live para dali nga makita sa atong mga kaigsuonan ang atong Facebook page. Ang atong Facebook page Pangandam sa pagatubang sa imong Dios Valencia. Okay mga igsoon, don't forget to share, to like our page o i-mention ang inyong mga minahal sa kinabuhi, relatives o mga kaigsuonan aron nga daghan kita ang makapatalinghog sa atong buhi nga Dios. Ako sa atubangan mo. Okay mga igsoon, sa pipila ka mga minuto karon ato na ang mapatalinghugan si Pastor Ricky Lanoza. Siya ang magadala sa mga pulong sa ato nga buhi nga Dios karon nga mga taon-taon. So stay tuned mga igsoon. Ayaw paghawa nini atong Facebook live or ayaw pag-leave kaya dako nga kahimuan o dako kay ang atong makuha karon mga igsoon nga kagabihion ang makapatalinghog kita sa mga pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Talagsaon nga panahon mga igsoon no, nga bisan diri sa ato Facebook live tahom kaayo nga ato nga mapatalinghugan ang mga pulong sa atong buhi nga Dios. Dili lang kay mga videos nga atong nga almost gakakita diri or always nato gakakita diri sa atong sa cellphone nato no, pero ato nga gamiton ang ato ang cellphone o atong wifi sa maayo igsoon og atong gipahigayon kini nga Facebook live streaming. Og bisan pa mga igsoon, mga pagpasalamat nato sa atong mga sponsors o haligi ni ng atong nga programa nga kung wala usab sila mga igsoon dinihugan sa atong nga buhi nga Dios dili mo mahimong mapadayonon ang ato ang Facebook live streaming diri sa Facebook. So atong mga pagpasalamat kang
Sister Weng sa Rabosing Tadle, may gabi kanimo igsoon og salamat nga ang Dios nagahatag kanimo og kasing-kasing mangginahatagon o matinabangon sa buluhaton sa atong buhing nga Dios. Og bisan pa man si igsoon nga Maria Tapaw Makalisang, salamat sa pag-sponsors o pag-donate sa nining atong nga programa og alang sa mga kasimbahanan usab. Og bisan pa man kay igsoon dili siya magpa-mention pero kauban nato siya sa buluhaton gihapon maigsoon si igsoong kauban nato sa women's no ato siyang gipasalamatan ang taga barangay Colonia Valencia City Bukidnon kung naminaw ka karon igsoon or sister maayong gabi og ang Dios sa magapanalangin kanimo. Okay, sa tanang naga-suporta nining ato nga buluhaton o sa tanang nag-share mention niining ato nga programa, daghan kaayong salamat maigsoon dako kaamong kalipay o labi na gyud ang ato nga buhi nga Dios sa gamay nga pag-share, pag-mention sa inyohang mga friends diri sa atong Facebook Live. O human nining awit mga igsoon or bisa na dili na kini mahuman nga maong awit patalinghugan na nato mga igsoon ato na nga makahimamat o ato makauban karon si Pastor Ricky Lanoza magdala sa mga pulong sa atong buhi nga Dios o buhing mga pulong sa atong nga buhi nga Dios mga igsoon. So stay tuned, ayaw paghawa nini ato nga Facebook Live. Don't forget to share, mention your friends. Ana lang igsoon, okay? Salamat sa inyong nga pag-tune in. Humani ning awit igsoon or kamulo nining awit ato nang mapatalinghugan si Pastor Ricky. Ato nga patalinghugan ang maong awit from Jeffers Band, Hinluy Ko. Sama sa gabon ang kinabuhi ko, asa paliron sa hangin dito siya padulong. At tunay mga panahon nindutan ahon apan dunay panahon nasama sa dagkong daw makitong Hinluy ko sa tubig mo. Pun ako sa balaang espiritu, imo ang malipay ka ning kinabuhi ko nang andoy kanimo Ginoo. Sama sa gabon ang kinabuhi ko, asa paliron sa hangin dito siya padulong. At tunay mga panahon hindutan ahon apan dunay panahon nasama sa dagkong daw makitong
Praise God, dalay ko ng Diyos of mine gabi istanan, nining takna sa kagabion sab kita sa pagsunod sa programa sa pagpangandam sa pag-atubang sa imong Diyos. Nining nga gabi sa kanunay kamo among gi-welcome nining nga programa sa atong gibuhat nga live diha sa cellphone sumala sa account ni Pastor Alba nga gigamit alang nga mahimo nga mapaabot nato ang mga pulong sa Ginoo nga magahatag og dugang paglig-on pagdasig sa matag usa diha sa atong mga pangununa nga kita makahibalo sa tinuod nga kamatuoran mga igsunan nini nga gabi. So sa tanan karon nga naka-tune in sa ilang mga Facebook live, so welcome og manghinaot ko nga Dios sa kanunay nagapanalangin sa matag usa kaninyo nga taliwala sa atong panahon karon nga dunay mga limitasyon sa atong kalihukan, labi na sa atong espirituhanon nga bahin adunay mga kakulangon no nga mga buluhaton apan niini nga paagi sa programa mga igsuon gabisan asa ka basta aduna kay cellphone mga igsuon sa gihapon magapabilin nga makapatalingog ka sa mga pulong sa Ginoo pinaagi ni nga programa. Musa sa tanan karon nga naka-tune in sa ilang Facebook live, so sa amo kamong gi-welcome sa pagsunod niini nga programa aron nga ang mga pulong sa kanunay sa Dios mahimong lab-as sa atong kasing-kasing ug gunahuna, di ba? Muna nini nga gabi mo kining ikadang porsyon sa atong pagpadayon sa mga tapiko nga atong gisgutan nitong nalamay nga mga adlaw nga Martes makaigsunan. So sa nagasunod sa atong paghimo og live niini nga account, so manghinaot ko nga inyo masundan aron kini mahimo gyud nga adunay kalig-on, adunay makuha natong kinatibuk-an nga mensahe sa mga pulong sa Ginoo sumala sa atong gisgutan makaigsunan. Busa sa tanan karon nga tune-in among mga paghangyo nga kamo magapadayon sa pagsunod niini nga programa. So sa tanan karon nga naka-tune-in sa ilang mga cellphone, so God bless og mayong gabi istanan og manghinaot ko nga Dios magapadala kaninyo dagkong mensahe ginamit ang inyong ubos nga alagad niini nga gabi sa mga tapiko nga atong padayonon sa paghiskot niini nga gabi. So aging pagpahinumdum makaigsunan sa atong gisgutan tong labay nga mga Martes mga igsoon, naghisgot kita sa butang nga makapahimot sa pananaw sa Dios, no? Ug atong pahibalo makaigsunan unsa makaigsunan ang gitingo sa Dios nga usa nga makapahimot siyang pananaw mga igsoon nga sumala sa atong gibasa makaigsunan atong labay nga Martes mga igsoon. Naghisgot mga igsoon kini mo'y maayo nga pagkakahimot-an sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanan tao mga luwas unta ug madakakabot sa kahibalos kamatuoran. So muna makaigsunan ang atong gipasabot pag-ayo unsa man daay ang tinuod nga kamatuoran mahitungod sa kaluwasan. So atong gisgutan ang kinabuhi ni Cornelio mga igsuon, atong gipasabot sumala sa Buhat Kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa unahan. Atong gipasabot si Cornelio makaigsunan, nakita nato ang iyang kinabuhi. Pero ang panghuna-una ni Cornelio sa wala pa siya makasabot sa tinuod nga kamatuoran sa pagkabot sa iyang kaluwasan kaigsunan alang kaniya niadto nga panahona sa tanan niyang mga buhat ang iyang pagdahom nga siguro na ang iyang kaluwasan. Pero sa kabahin gigamit sa Dios gipadala ngadto sa iyang lawag sa panahon sa nagampo siya mga igsuon sa takna sa ikatulong takna sa hapon makaigsuon kikini si Cornelio usaman kataong may nampuno masimbahon sa Dios og labaw mahinadlokon sa Dios og masimbahon uban tibok niyang panimala. Nakita sa Dios ang iyang pagpaningkamot mahitungod sa Dios apan adunay kakulangon sa iyang gidahom nga kaluwasan makaigsunan kay naghuna-huna siya ang iyang kaluwasan pinaagi sa pagbuhat niya sa paghatag og limos pagsimba niya pagkaminadlukon niya sa Dios og ang iyang mga pagampo naghuna-huna na siya nga mautoy proseso sa pagkabot sa kaluwasan. Apan gigamit ang manulunda makaigsunan sa pagpahibalo nga ipakuha ang usa ka tinawag ginamit sa Ginoo nga magwalis nagdala sa maayong balita makaigsunan nga si Pedro. Kay sumala sa kasaysayan sa atong gibasa makaigsunan sumala sa Buhat Kapitulo 11 bersikulo 13 ngadto sa 14 ipadala si Pedro kay adunay mga pulong mga igsuon nga isulti niya kanimo
aron maluwas ka uban ang imong tibok panimalay. Sumukad to nga mensahe makaigsunan nga atong gipaabot kaninyo nga kadto day mga buhat ni Cornelio mga igsuon. Dili tumoy paagi sa prosesos pagkapot sa atong kaluwasan. Kung dili kadtong mga buhat ni Cornelio makaigsunan, mga buhat to sa mga taong nakabaton og kaluwasan. Muna nga pahinumdum kanila uban siyang tibok panimalay unsa ang proseso kinanglan magkapot nila ang kaluwasan makaigsunan. Walay lain makaigsunan nga kulang sa pamilya ni Cornelio uban kaniya mao gyud ang bautismo sa ngalan Jesus Christ, no? Kung nasundan nato ninyo ang akong pagpaabot sa mga pulong, mao kana mga tapiko makaigsunan nga atong gihisgutan atong nanalabay nga Martes. Og dito gisugo sila sumala sa bersikulo 48 sa pagbautismo sa ngalan ni Hesukristo. So siguro mangutana ka magaigsoon nga ikaw naka-tune in karon nga ngano maisugon man mis pagmatuod mahitungod ana mga igsoon nga proseso sa kaluwasan. Tungod kay sama kini makaigsunan sa usa ka luti nga adunay titulo, nga aduna kay proof o ipakita nga maugyod ni ang tinuod nga kamatuoran sa pagkabot sa kaluwasan. So kini nga bahin makaigsunan sumala pa ni Pedro makaigsunan maugyod ni ang kinahanglan isangyaw iwali ngadtos mga tao nga gusto makabaton og kaluwasan sama kang Cornelio. So dunay usa ka sita sa Biblia nga atong pagabasahon diha sa kasaysayan sa pagwali ni Apostol Pedro ngadto sa banay ni Cornelio makaigsunan nga may atong tagaan og dakong pagtagad sa pagpalig-on ni ining nga mga tapiko aron kini mahimo nga diha sulod sa imong kasing-kasing kun wala pa man nimo madawat dili ka makabaton sa pagduha-duha sa pagdawat ni ini. So sumala makaigsunan sa Lucas buhat kapitulo 10 bersikulo 42 ngadto sa 43 mao kini gisulti ni Apostol Pedro ngadto sa mga katawhan kauban sa tibok panimalay ni Cornelio. Sumala pa ni Apostol Pedro mga igsoon og siya misugo kanamo sa pagwali ngadtos katawhan sa pagpamatuod sa iya nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Kaniya ang tanan nga mga propeta nang himatuod nga ang tanan nga nagatuo kaniya magadawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa iyang ngalan. So kung atong basahon makaigsunan kinsay nagsugo kanila si Jesus Christ, no? Nga kinanglan ang tanan nga nagatuo kinanglan magadawat sa ngalan nga makapasaylo sa mga sala. Walay lain nga ngalan nga gisgutan dinhi sa sita sa Biblia nga atong gibasa mao ang ngalan ni Jesus Christ. Apan sa dili pa ta mo padayon makaigsunan sa unahan adto tas mga pag-ampo atong pangayoon sa Ginoo. Uban kanako uban kanimo karon nga naka-tune in ini nga live nga kini mapasabot sa matag usa kanato mga igsoon ug madawat nato nga adunay kalipay sulod sa atong kinabuhi. Dalaygon o higmano mga Dios ni matak naa sa kagabi. Dios kang gagamhanan nga ni asa mong taliwala nga nagagiya ug nagkakanunay nagapahinumdum ug wala magkulang sa pagpahinumdum sa matag usa. Nga hantod ning mga adlaw o Dios ang imong pulong ginamit imong alagad nagpabiling labas nga nagahatag og mensahe sa matag usa. Ug sa tanan karon gahad nga naga-tune in ini nga live Lord tuguti wala man ka pamubi ang imong gahom aron dili ka makahimos pagbuhat sa pinasahing tandog diha sa ilang hunahunag kasing-kasing sa pagsabot nini mga butang. Tuguti Ginoo Lord sa matag usa kanila mo abot ang espirituhanong pagsabot. Kay sumala sa imong mga pulong ang mga butang nga espirituhanon dili pagasabton pinagay si tinawhanon nga pagsabot. Kung dili pagasabton kini pinagay sa espirituhanon nga paagi. Musagad nining tanan Lord akong gihangyo nga kana mudangat sa matag usa nga naka-open o naka-open silang live karon niini nga programa. Musagad nining taknaa wala kami arang mahimo gawas kanimo nga magatudlo sa tinuod nga mensahe.
ang imong pagbuot nga imong ipaabot nining takna amoy matuman Lord sa matag usa. Aron kini nga mga pulong nga kanhing gisangyaw sa imong makatawhan antod nining katapusan sa kapanahonan, magapabilin kining lapas diha sa matag usa nga adunay paghigugma sa pagdawat niini nga proseso diha sa kaluwasan. Kay nasayod kami nga kini nga kamatuoran mo'y imong gikahimutan nga madawat sa matag usa aron gad kini mahimo nga malig-on sulod sa makasing-kasing nga madawat pinaagi sa bautismo pinaagi sa imong ngalan. Mo sa Dios nga gamhanan nga mong gidayeg gihimaya nga magapamuhat Ginoo. Samtang magapanulti ang imong alagad karon o Dios, ipadalang pinasahing mga pulong sa pagpasabot Ginoo Lord dinalang ka namo. Limitado mo na nga mong kahibalog kaalam apan kanimo o Dios wala kalimitihi ang imong pagabuhaton niini nga gabi. Usa dalaygong kagad nga mong ipasalamatan nga magapamuhat kining tanan ang pagpasalamat di lamang kanimo. Pinay sa gamhanan mo ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God, padayon ta sa mao nga tapiko mga igsunan niini nga gabi. Sumala sa kaingon maisugon mis panghimatuod niini nga proseso mahitungod sa kamatuoran mga igsoon. Nga sumala ni Apostol Pedro sa nagwali siya kami. Og siya misugo kanamos pagwali ngadtos katawhan sa panghimatuod nga siya mao ang itudlo sa Dios aron magahukom sa mga buhi ug sa mga patay. Kaniya ang tanang mga propeta nang himatuod nga ang tanan nagatuo kaniya makadawat sa kapasayloan sa mga sala pinagi siyang ngalan. So sa kapuntos makaigsunan nga sumala sa gisulti ni Apostol Pablo kami iyang gisugo. Kay ngano 11 sila ka apostoles nga gisugo sa Dios niadtong panahon na sumala sa Mateo 28 versikulo 19 ngadtos 20. Munang diin siya kami, no? Kanus amana niya gipahibalo makaigsunan nga kinanglan iwali ang iyang ngalan sa diha nga nabanhaw na siya ng panahon. Sumala sa Lucas kapitulo 24 versikulo 47 kung atong mabasa mga igsuon sa gisulti ni Jesus Christ sa wala pa siya mukayab sa langit makaigsunan iyang gitugon nga kinanglan ang iyang ngalan, no? Kinanglan igawali sa tibok kinatumyan sa yuta sugod sa Jerusalem, no? Muna nga gituman sa mga gisugo makaigsunan nga iwali ang iyang ngalan. Sumala pa sa Lucas kapitulo 24 versikulo 47, no? Atong mabasa mga igsuon kung sugdo nato sa versikulo 45. Og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa makasulatan og mingon kanila sa ingon niini na isulat nga ang Kristo kinanglan gayud magaantos og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Og nga ang iyang ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kadasuran. Mo kini ang gituman sa mga apostoles pagwali. Giwali nila makaigsunan nga diha pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ ang kapasayloan sa mga sala. Muning giwali makaigsunan ni Apostol Pedro ngadto sa banay ni Cornelio aron nga ang kamatuoran makapuot sa panimalay ni Cornelio ug ang kahibalo mahitungod sa kaluwasan. Unya makaigsunan kung atong tan-awon makaigsunan kung atong nabasa nga gisugo sila sa pagwali. Munang giwali ni Apostol Pedro didto sa sugod sa Jerusalem makaigsunan. Kung atong balikon pagbasa katong gibasa sumala sa Buhat kapitulo 3, no? 2 versikulo 38 mga igsuon nga nagisgot makaigsunan nga niwali si Apostol Pedro uban sa mga apostoles ngayang kauban makaigsunan nga gisugo. Kung atong inumduman dunay 3,000 ka mga tao ang midawat sa bautismo sa ngalan ni Jesus Christ natong panahon. So kinanglan atong basahon atong mapruban makaigsunan nga mao di ay gyud ang giwali ni Apostol Pedro. Sumala pa sa Buhat kapitulo 2 versikulo 38 nagisgot makaigsunan sa pagwali ni Apostol Pedro didto sa Jerusalem.
nga sumala pa niya mga igsoon, og si Pedro mitubag kanila pag ginulsol kamo pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo, kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa halayo ug sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Og sa daghan pang mga pulong sumala ni Apostol Pedro mga igsoon, siya nang himatuod. Og kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Og unya gibautismohan kadtong misagop sa iyang mga pulong, og niadtong adlaw may 7,000 ka mga tao nga nahidugang ngadto kanila. So muna'y tinuod makaigsunan nga ilang giwali. Muna'y tinuod nga pagtuman sa gisugo sa Dios. Kay sumala sa atong gisulti, dili man ang amahan mo ipabautismo kundili ang ngalan man sa amahan. Motong ilang gituman ang sugo mga igsuon. Motong pagbandilyo nila makaigsunan, nag-usara gyud ang mensahe nila. Si Felipe, si Pablo ug si Pedro makaigsunan nga nagwalay sa maayong balita, may tungod sa kaluwasan nga gusto sa Dios nga makapot sa matag usa nga kamatuoran. Nagkausa sila mga igsuon. Og sa diha makaigsunan nga nakaplan kun si Apostol Pablo mo'y atong subayon sa iyang pagbandilyo sa maayong balita mga igsuon. Adunay mga tawo nakaplagan niya mga igsuon nga nabautismohan na dahan. Apan kung tan-aw nato ang ilang bautismo dili ngalan ni Jesus Christ. Musa pagwali ni Apostol Pablo makaigsunan giutruhan sila pagbautismo sa ngalan ni Jesus Christ. Kay ang tinuod nga bautismo nga pagadawaton maugyod ang ngalan ni Jesus Christ nga mo'y katumanan sa sugo sa Dios. So itong mabasa sumala pa sa buhat, no? Kapitulo 19 versikulo 1, usa ka kasaysayan nga nakaplagan ni Apostol Pablo didto sa Episo. Sa dihang atua didto ang mga tinun-an ni Juan Bautista, no? Munang atong makita makaigsunan, siguro managunaw na ka nga ang tinuod nga bautismo ang Ama na Anak Espiritu Santo. Pero kung tan-aw nato ang tinuod nga gibili sa bautismo sa dili ngalan ni Jesus Christ, ang ngalan ni Jesus Christ mo'y gibautismo. So usa kini ka pagpalili sa matag usa kanato nga di ay mo kinigi tinuod nga kinanglan dawaton. Atong basahon. Samtang didto pa si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang kayutaan ibabaw sa nahiabot siya sa Episo. Diyan gikahipalag ang pipila ka mga tinun-an. Kung tanaw nimo ni makaigsunan, duna na sila'y kasayurat sa mga pulong sa Ginoo. Pero dunay dakong kakulangon sa pagkampot nila sa kaluwasan. Og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituuna kamo? Unsay giingon sa mga tao? Og sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna day Espiritu Santo. Buti pasabot nga inosente sila, di ba? Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay unsa pa ang bautismo kanini? Og sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Unsa may gipasabot ni Apostol Pablo sa bautismo ni Juan? Og si Pablo mingon si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nagaagda sa katawhan sa pagsalig ni adtong muabot ulahi kaniya nga sa ato pa kang Hesus. Og ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Nganong ngalan man ni Jesus Christ nga humana manggani sila unta na bautismohan sa bautismo ni Juan. Tungod kay ang bautismo ni Juan dili pang kaluwasan. Pag-agda lang sa pagsalig ug paghinulsol ug pagsalig ngadtong muabot ulahi kaniya nga nagsulti nga sa ato pa kang Hesus. Kay si Juan Bautista naguna man kang Hesus pag-anis kalibutan. Aron sa pag-agda, pagpasalig nga adunay moabot nga manluluwas nga mao si Jesus Christ. Muto nga pagkahibalo nila nga dunay paagi may tungod sa pagkapot sa kaluwasan mga igsoon, nagpabautismo sila sa ngalan ni Jesus Christ. Mo kanay usa ka proof makaigsuonan. Ngano man nga
Dili man ngalan amahan ang gibautismo sa mga tao pag-utro. Tungod kay adula may usa ka bautismo nga tinuod nga dawaton sa usa ka nangandoy og kaluwasan. Sa Episo Kapitulo 4 versikulo 5, aduna lamay usa ka bautismo. Na kanimong tan-awon makaigsunan, walay laing gibautismo ni Apostol Pablo ngadto sa nakadawat nagbautismo. Pero dili ngalan ni Hesus. Mutong iyang gibautismuhan ang ngalan sa ngalan ni Jesus Christ ang mga tao nga nakabautismuhan na daan. Dili ang ngalan ni Jesus Christ mo'y ilisan og dili ngalan Jesus Christ. Kay ang tinuod nga bautismo nga sumala sa Episo mao ang ngalan ni Jesus Christ mga igsoon. Pero sa dini sa kalibutan nabali. Dunay ngalan ni Jesus Christ ang bautismo giilisan og dili ngalan Jesus Christ. So wala masibo sa kasulatan. Nga sumala ni Apostol Pablo, dili ta mo saylo sa kasulatan mga igsoon. Kung usa ka man nga nagdala sa pulong sa Ginoo, nagpapaabot sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo, importante matagad nimo ning mga pulong. Dunay nagingon sa 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 21, agig hulad niini ang bautismo nagaluwas kaninyo karon. Dili paglugod sa buling kun dili ingon nga pagpangamuyo. Diya sa tubangan sa atong buhay nga Dios nga mao si Kristo. Dili paglugod og buling kun dili ang bautismo nagaluwas. Unsa nga bautismo ang magaluwas? Ang bautismo ni Jesus Christ. Ngano gawas nga napasaylo ang imong masala, napapas ang imong mga sala diya sa tubangan sa Dios. Mo kana ang tinuod makaigsunan nga kinahanglan nato matagat pag-ayo. Kay dinhi sa balang kasulatan ang mga taong gisugo sa Dios sumala pa sa 1 Korinto Kapitulo 10 versikulo 13 adunay sukod. No? Dunay naguna-una nga aron masyur gyud mga igsoon ang bautismo, ang ilang gibautismo duha. Di ba? Ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu ug sa ngalan ni Hesus. Na kung basihan nimo ang balang kasulatan, nasaylo na ta mga igsoon sa balang kasulatan. So atong basahon makaigsunan, nga sumala pa ni Apostol Pablo mga igsoon, dunay sukod nila, nga kinahanglan dili mo saylo makaigsunan sa kasulatan. Kay igo ramantang miawat sa gisugo. Pero dili ta makaawat sa gisugo makaigsunan, delikado. Di ba? So kung ikaw nga naminaw, nakatune ini nga live karon, dili ngalan ni Jesus ang imong bautismo, dunay delikado mga igsoon. Kinahanglan susihon nato ug tun-an nato ang balang kasulatan mahitungod aning bautismo. So sumala sa 1 Korinto Kapitulo 4, atong basahon mga kaigsunan ang pagpamatuod ni Apostol Pablo, usa nga nagpamatuod mahitungod sa bautismo ni Jesus Christ mga igsoon. Aron nga kini ato yung pamalandungan pag-ayo ug mamalig-on sulod sa ato makasing-kasing una-una nga walay laing bautismo nga pagadawaton ang ngalan gyud ni Jesus Christ. 4 versikulo 6 atong basahon. Karon kining tanang mga butanga, mga igsoon, akong gikapadapat kanako ug kang Apolos tungod kaninyo aron nga pinaagi kanamo ingon nga sulundon kamo magakat-on sa pagkinabuhi nga dili masaylo sa kasulatan aron wala kaninyo'y magpaburot ug magdapig sa usag-usa. Usa ka puntos nga atong gipamatudan nga ang matag usa kanato dili gyud mo saylo sa kasulatan. So si Apostol Pablo wala siya mo saylo, nituman siya sa sibo sa pagtuman sa sugo sa Dios. Ug ang ngalan ang iyang gibautismo mga igsoon. So dili ta mo saylo. Kay sumala pas pangpangimatuod, may igsoon ni Apostol Pablo sumala sa 1 Korinto Kapitulo 10 mga igsoon, dunay sukod nga kinahanglan dili sila mulapas sa gisugo sa Dios ngadto kanila. Na kung nilapas ka makaigsunan, munay kuyaw. Di ba? Nga modawat ka og ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo og sa ngalan ni Jesus, dako kayo kaya na nga saylo mga igsoon. No? Kinahanglan sibo ra gyud sa pagtuman sa gisugo ang atong tumanon. So 10 versikulo 13 atong mabasa. Sumala ingon niya diri makaigsunan, dunay pagpangimatuod mga igsuonan ni Apostol Pablo.
nga dili gyud sila wala gid sila mosaylo kay dunay sukod nga gihatag sa Dios ngadto kanila nga diha ra kutob ang ilang buhaton o pagtuman sa sugo sa Dios. Apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod nga gilayon nga gikabahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagapaabot diha kaninyo, dala ang maing balita mahitungod kang Kristo. Dunay sukod nga ilang isubay magkaisunod. Wala sila molapas. Na kung gusto tang di ta molapas, ang atong dawaton ngalan ra gid ni Jesus Christ nga bautismo. Wala nay dugang pa. Kay diri sa Biblia wala nila dugangi. Di ba? Munay dunay sukod. Ilang istriktuhan ang ilang kaugalingon kay nasayod sila unsay gipangita sa sugo mga igsuon. Muna ingon sila wala sila mulapas sa sukod mga igsuon. Muna angay natong hinuktukan makaigsunan nga kun sa imong bahin wala pa nimo na dawat o wala pa nimo ni mapahing matuod ngadtos mga tao. Kay sumala ni Apostol Pablo kay dunay naghunaw-una makaigsunan nga dunay mga komentary, di ba? Nga ato pong girespeto nga maupoy ilang mga paghunaw na ug nakabuot nila nga pagsabot. Pero kung musibo gyud tas balaan kasulatan, dunay naguna-una magaigsunan nga kano ang gituman nato o kining atong giwali sugo sa tao. Dili sugo sa Dios. Pero kung tan-aw nato makaigsunan ang pangimatuod ni Apostol Pablo, kuyaw. Pag-ingon niya, bisan kinsang magawali nga supak na sa among giwali, ipatunglo siya. Atong may ipabasa makaigsunan. Kung nagwali si Apostol Pablo mahitungod sa bautismo sa ngalan ni Jesus, ug ikaw wala magwali, wala ka nagpanghimatuod niini, maapil kita sa tinunglo, sumala sa balang kasulatan. Diba? Galacia Kapitulo 1 versikulo 8. Atong ibasahon aron gyud nga atong maganunsay mga prinsipyong gipaabot sa mga gisugo sa Dios aron muwali sa maayong balita. Aron nga kini mahimo gyud natong matun-an pag-ayo. Kay basin masayop ta makaigsunan sa pagtuman. So samtang doon na patay kahigayunan, doon na patay igdulungog, doon na patay kasing-kasing nga inablihan nini mga panahon na. Ato gyud ning patalinghugan makaigsunan. Unsay gipaabot nga mensahe ni Apostol Pablo. Na sumala niya diri makaigsunan ni Apostol Pablo, apan bisan pa kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit nga magawali kaninyo og maayong balita nga supak na sa among giwali kaninyo, ipatunglo siya. Muna ang gisulti ni Apostol Pablo. Dili si Pastor Ricky ang nagsulti mahitungod sa bisan kinsang magawali nga supak na sa among iwali, ipatunglo kun dili si Apostol Pablo. Nga naman, tungod kay ang atong una-una nga sugo kuno sa tao ang gituman nato, di ba? Pero kung tanaw nato ang gisulti ni Apostol Pablo sa bersikulo 11, kay buot kong masayran ninyo nga mga igsuon nga ang maing balita nga akong giwali diha sa tao dili tawhanong maing balita, no? Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ang maing balita nga akong gikawali dili may kay buot kong masayran ninyo mga igsuon nga ang maing balita nga akong giwali dili tawhanong maing balita. Dili kuno tawhanong maing balita ang iyang giwali. Kay wala ko kini dawata gikan sa tao ni gikatudluan ako mahitungod niini, kundi pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo. So kung moingon ta nga sugo sa tao ang gituman nato, o dunay mga komentary mga igsoon sayo. Kay sumala ni Apostol Pablo, siya nagpamatuod usa nga gisugo sa Dios pagwalis maing balita, mahitungod sa kaluwasan, wala niya dawata diha sa tao kundi gidawat niya diha kang Jesus Christ ang iyang giwali. Munang naingon siya, iyang gitimbrian ang pulong makaigsunan nga bisan kinsa, bisan pag unsa ka kataas sa imong ranggo, niining kalibutana diha sa matag usa nato gibarugan nga grupo, apan wala nimo ni iwali, sumala ni Apostol Pablo, linya gid tas mga tinulong mga igsoon. Munang kami wa gyud mi, wala mi magsaylo, wala mi mulapas.
Kay delikado makaigsunan nga malingyatas mga tinulong. Kay ang kaluwasan makaigsunan dili padatuay, dili pagwapuhay, dili pagraduhay, dili pailahay, dili pakwartahay, kundili patumanay sa pulong sa Dios. Muna ang pulong kaluwasan. Muna nga niini nga gabi, usa kini ka mensahe sa matag usa ka nato, magwawali ka man o dili. Nangandoy ka magkaluwasan mga igsuon. Angay natong hinuktukan sumala ni Apostol Pablo nga bisan pa kuno sila mubalik o usaba ka manununda nga muwali nga supak na sa ilang giwali ipatunglo. Muna kami wa gid mi mo supak sa wali. Amo ngirelay ang mga pulong kay kini giwali na mandaan amo lang gi labas girelay diha kaninyo. Anon nga kini atong mahinuktukan ang gikahimutan sa Dios nga gusto niyang atong maibaluan mahitungod sa pagkaput sa kaluwasan ug sa kamatuoran. Muna yung gisulti ipatunglo na dunay naguna-una nga nasakto kuno ang sila kay kuno ang ilang giuna mao ang Dios dili ang tao. Kay dunay gisulti ni Apostol Pedro ug ni Juan sa diha nga nakigatubang sila sa Sanhedrin. Pero kung atong tan-aw ng kasaysayan nini nga pulong mga igsuon, naghisgot ni mahitungod sa ngalan ni Jesus Christ. No? Atong basahon mga igsuon ang mensahe. Ato lang kutihan gamay ang mga pulong sa Ginoo aron yano nga masabtan nato ang mga paagi. No? Sumala pa sa buhat Kapitulo 5 versikulo 28 mga igsuon, dunay gisulti mga igsuon ni Juan og ni Pedro. Sumala din sa dihang nagwali sila sa ngalan ni Jesus Christ may tungod sa kapasayloan sala pinagig pagbandilyo sa kaluwasan. Dunay mga kadagkuan sa mga parisyo nga mibalda o mibadlong kanila mga igsuon. O gipinahan sila nga dili iwali ang ngalan ni Jesus Christ. Pero unsay gisulti makaigsuunan sa mga alagad sa Dios nga tinuod mituman sa sugo makaigsuunan. Sumala sa kasaysayan nga itong mabasa sa 20 City magsugod nga tusunahan. Og sa ila nang nadala sila ilang gipatubang sila sa Sanhedrin. Og nagngutana kanila ang labawng saserdote nga nagingon, dili ba mauman kamo amo man kamong gipinahan pag-ayo nga dili pagpanudlo pinasikad ni ining ngalana? Apan tan-awa ang Jerusalem gilukop ninyo sa inyong tuluuhan o gitinguha ninyo nga kapanilngan kami sa dugo ni ining mga tawhana. Muna mga pasangil sa mga parisyo ngadto kanila. Apan si Pedro og ang mga apostoles unsa may gituba. O apan si Pedro og ang mga apostoles mitubag nga nagingon, kinahanglan mo'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang tao. So dili di ay ang tao mo'y ilang gituman. Dili di ay sugo sa Dios o sugo sa tao ang ilang giwali pinaagi sa bautismo ni Jesus Christ, kundi sugo sa Dios. Di ba? Pero ang sayop nga itong pangunaw nga ang nagwali sa ngalan ni Jesus, ang ilang gituman, sugo sa tao. Pero kung tanaw na to ang pagpahimatuod ni Pedro, uban sa mga apostoles, giuna nila ang Dios, inay ang tao. Kay ang tao, dili mo sugot, nga iwali ang ngalan Jesus Christ. Pero ang Dios, miuyon. Ang tao, mo'y nagpugong. Nga mao ang mga parisyo ni atong panahon. So sayop ang atong mga pangunaw na mga igsoon nga ang gituman sa mga apostoles o ang gituman sa nagsunod sa bandilyo sa mga apostoles sugo sa tao. Sayop, di ba? Kay kung tanaw na to wala na ingon siya diri apan si Pedro og ang mga apostoles mitubag nga nagingon kinanglan maoy among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga tao.
Sa diha di ang gibandilyo nila ang ngalan ni Jesus Christ, dili ang tao ang ilang gisugot, kundi ang Dios. Di ba? Muna'y klaro kaayo nga explanation sa mga apostoles. Kay ngano dili malilong kanila unsa ang gipamuhat o gipanudlo ni Jesus Christ ngadto kanila. Kung atong basahon ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 19. Gusto sa mga kadagkuan niya itong panahon na mga igsoon nga taguan ang mga milagrong gibuhat sa Dios pinagi sa ngalan ni Jesus Christ. Pero ama isugon sa panghimatuod ang iya magkatawang pinili sa pagwali, pagbandilyo sa mayang balita, wala gid maghadlok sa paghimatod. Ngano? Duna sila gikuptan, duna sila gibarugan, nga dili sila masaylos kasulatan. Sumala sa 4 bersikulo 19, atong mabasa mga igsoon. Sumala pa sa mga plano sa mga parisyo natong panahon na. Ingon pa sa bersikulo 17 ta magsugod. Apan aron dili na magpadayon ang pagbutyag ni ining ngadtos katawhan, muni plano sa mga saserdote. Apan aron dili na magpadayon ang pagbutyag ni ining ngadtos katawhan, hulgaon ta sila. Hulba kaayo makaisunan ang nagiyan sa mga magwali nga napanghimatuod sa tinuod nga nagtuman sa Dios. Hulgaon ta sila sa dili pagsulti kang bisan kinsa pinasikad ni ining ngalana. Og ilang gipatawag sila og gipinahan nga dili nagayod musulti og pagpanudlo pinasikad sa ngalan ni Jesus. Perting klaro gyud sa balang kasulatan nga ang gipanghimatuod gyud nila nga ngalan nga gidili sa mga parisyo ni adtong panahona ang ngalan ni Jesus Christ. Mutong ningon sila, unahon na mo ang Dios, inay ang tao. Kaya ang tao dili gusto ni adtong panahona nga ibandilyo ang ngalan ni Jesus Christ. Jesus Christ may tungod sa kaluwasan. Kaya nga noon sa may prinsipyos mga apostoles, ingon pa ni Pedro. Apan si Pedro og si Juan mitubag kanila, kung matarong ba sa tubangan sa Dios nga kamo hinuon, mao ang patalinghugan inay ang Dios, kamulay mag-igo niini. Kay alam kanamo dili kami makapugong sa pagsulti mahitungod sa among nakita ug nadungog. Kining ngia sa balang kasulatan, kung ako'y pasultion sa magyapon sa nahitabo sa mga apostoles. Nakita nako, nabasa nako, pagbasa nako akong nadungog. Monong dili og dili gyud ko magpapugong sa pagwali mahitungod niini. Kay muunay gusto sa Dios nga matugkad nato, madawat nato ang kaluwasan ug kahibalos kamatuoran ug unsaon pagdawat ang kaluwasan. Kay si Cornelio, wa siya mahibalo. Ang iya na lang nga mao to yang hibuhat, naghuna-huna siya nga kay daghan karon nga ang ilang hugutan sa pagpangalagad, musimba, muampo, muhatag ang ilang panahon pag-abot sa ginuluwas na sila. Pero sa Biblia, ang kinabuhi ni Cornelio, doon ay kulang. Mutong gipawalihan. Muna makaigsunan ang kamatuoran mahitungod ni ini nga mga pulong mga igsuon. Nga sa una gipadlong sila. Nga dili na iwali. Pero sumala sa mga apostoles nga gisugo sa Dios mahitungod sa pagsangyaw sa kaluwasan. Dili kami makapugong sa among nakita ug nadungog. Og alang kanamo, unahon namo ang pagsugot ang Dios, inay ang tao. Sumakaysunan niini nga takna. Kung ikaw magwali karon o ikaw nangalagad sa Ginoo, nasugot na ba nimo ang Ginoo? Natudlo na ba nimo ang tinuod nga prosesos pag-angkon og kaluwasan? Nadawat na pod ba nimo ang prosesos kaluwasan? Dangang pangimatuod makaigsunan sa diyang nagwali ang mga apostoles niadtong panahon na dili lang 3,000 ka mga tao ang midawat. Sumala pa sa 5 sa buhat makaigsunan, 4:4 sa buhat atong mabasa kapitulo 4 bersikulo 4, sa diyang nagwali si Pedro ug si Juan sa tubangan sa Sanhedrin. Taliwala nga gihulga sila makaigsunan dito sa Sukmanan. Dunay mikabat og mga 5,000 ka mga tao.
ang midawat sa mga pulong gibandilyo sa mga alagad sa Dios. Apan sa nagapanuuna ang daggan sa mga nakadungog sa pulong ug ang ilang ginaghanon sa mga lalaki mikabat sa mga 5,000. Mga lalaki lang na ang gikwinta niya itong panahon. Tungod kay namuhat ang Dios sa pagpasabot kanila sa tinagong butang. Kay dili mo'y hinungdan, dili mo'y hugutan nato nga sinsiro tas pagpangalagad. Kung dili atong hugutan makaigsunan nga mao na ba ni ang pagkabot sa kaluwasan? Di ba? Aron gyud nga atong sabtan pag-ayo. Kanunay gyud atong itatak sa atong alipatakan. Unsaon day gyud ang pagdawat sa kaluwasan mga igsoon. Muna ingon ako, ang kaluwasan dili padatuay kung dili patumanay sa pulong sa Ginoo. Usa kini kabahin sa proseso sa kaluwasan makigsunan kinahanglan dawaton nimo simong kinabuhi. Siguro mangutana ka nga ngalan amahan anak man ang gisugo dito. Pero kung imong basahon ang ngalan sa amahan ug sa anak ug espiritu mo'y ipadawat, ipabautismo nga tos tao. Na kung tanaw nato si Jesus Christ, atong gipangmetod-an natong labay nga Martes, nga si Jesus Christ nagpahimatuod nga siya mao ang amahan nga gipangita ni Filipi. Sumala sa Juan 14, di ba? 6 ngadto sa 10 kung imong basahon mga igsoon. Unya didto sa Juan kapitulo 4 bersikulo 24 ngadto sa 27 ngadto sa 28. Nagpanghimatuod gyapon siya nga siya mao ang amahan. Motong pagwali ni Filipi, walay lain nga iyang gibautismo sa mga lalaki ug mga babae dito sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 12 ang ngalan gihapon ni Jesus Christ. Ngano nasayod na siya nga ang ngalan gipangita sa gisugo ngadto kanila mao ang ngalan ni Jesus. Siguro makapangutana ka nga sa imong pag-ila karon anak ra si Kristo. Tinuod na giganlan siya anak kay nagpakatao man siya. Unya siguro makaingon ka nga espiritu. Kinsa man ang espiritu? Si Kristo. Kay kung tanaw nato makaigsunan sa pagsulti niya na muna ang pagpakita niya dito sa bukid sa Galilea. Human siya mabanhaw mga igsoon kay muna isaad nga makikita siya sa mga tinunan dito sa bukid sa Galilea. Unya magaigsunan sa diyang gipakita kung tanaw ni nato siya sa pagsulti pagsugo niya espiritu na siya kinabanhaw ni siya ana. So kinsa ni ang espiritu natong panahon na sa nagsulti siya mao siya ang espiritu. Si Jesus Christ ang espiritu. Tanaw nato sumala pa sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 39, no? Kay nagisgot man kita kinsa ba ang anak, kinsa ang espiritu, no? Munang atong may baluan mga igsuon niining atak na sa kagabion. Nganong usaraman kangalan ang gibautismo sa mga apostoles. 24 bersikulo 39. Sa diyang nagpakita si Jesus Christ ngadto kanila sa iyang mga tinunan. Ingon pa diri sa kasaysayan makaigsuonon, tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug ang mga tiil nga maugayod ako. Hikapan ninyo ako ug tan-awa kay ang espiritu walay unod ug bukog ingon sa inyong nakita nga ani kanako. So sa nabannaw na siya makaigsunan, espiritu na siya. Sumuto nga ang espiritu walay bukog, walay unod. So niadtong panahon na sa pagsugo kaniya mga igsuon, siya mao ang espiritu nga gipangita diya sa Biblia. Kung tanaw nato ang ganlag anak si Jesus Christ gyapon, no? Kay siya man mao ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Sumala pa sa Mateo kapitulo 21 kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 23. Siya ang anak gihapon. Subuti pasabot ang ngalan niya ng amahan ug anak ug espiritu mao ang ngalan Jesus Christ. Na kung karon makaigsunan ang imong bautismo usa lang kapag palili mga igsuon.
nadawat nimo ang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Walay ngalan, Amahan ra Anak, Espiritu. So kung susiyon po nato ang balang kasulatan, ang Amahan, ang Yawa, Amahan po sumala sa Juan 8:44. So kung Amahan ra imong bautismo, mismo ang Yawa makaingon nga nakadawat siya bautismo pinagi sa kaniya. Kay ngano ang Yawa Amahan man. Unya sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 10, anak pud ang Yawa. Unya sa Zacarias 3:1, Espiritu pud ang Yawa. So kung kana ang imong nadawat, imposible nga bisa ang Yawa makaklaim. Ngano man wala may ngalan. Unya kung mag-address tag Amahan, Amahan pud ang Yawa. Mag-anis pud tag anak pud ang Yawa. Kung mag-address pud tag Espiritu, Espiritu pud ang Yawa. Muna ang gibautismo sa mga apostoles, ngalan gyud. No? Muna ang pinaka-klaro makaigsunan nga ngay natong masabtan. Pareha ako. Pag-ingon sa usa ka maestra nga isulat ang ngalan sa imong amahan. Lisod pod amahan akong ingana, isulat dito. Nga ang ngalan man sa akong amahan mo ipasulat. Isulat yun nako ang ngalan sa akong amahan. Kadtog yung ngalan dili pod amahan akong isulat. Kaya ang sugo, ang order, ang ngalan, dili ang amahan. Muna klaro makaigsunan nga pagsabot sa balaang kasulatan mo po'y nasabot sa mga apostoles. Nga kanimong tanawon sumala sa atong gibasa, giukban sa Dios ang ilang mga salabutan aron makatukib sa mga kasulatan. Kanang pulong mga kasulatan dili lang usa ka kasaysayan kabahin kang Jesus Christ ang ilang natuki. Giukban sa Dios. Kita giingnan ta nga bright ta pero tao ray nagtudlo kanato. Pero sila ang Dios mismo ang nagtudlo kanila. Sumala sa bersikulo 20 sa 28, og magatudlo kanila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Kinsa maestro nila nitong panahon na si Jesus Christ, ang tinubdan sa kaalam ug kahibalo mahitungod dining butangan. Muna importante nga atong matagad pag-ayo. Nga kinanglan kini atong matinuktukan unsa di ay gipangita diha sa sugo sa Dios. So niini nga takna sa kagabion mga igsuon. Sa sunod nga mga panahon ato paning sumpayan, maghisgot ta mahitungod sa pagkatinago sa Dios. Siguro do na kay kalibog. Do na kay mga pangutana. Nga diha sa balaang kasulatan, do na may duha ka Dios nga isgutan. So ato nang tun-an makaigsunan aron mutakdo niining atong isgutan karon. Musa nini nga gabi sa tanan nga naka-tune in, nakaabre sa ilang mga cellphone, pinaagi ni nga live. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Sumanghinaot ko nga dunay mga mensahe nga inyong nakuha ug kahibalo mahitungod sa kaypaabot sa mensahe sa Dios nini nga gabi. So nining gabi makaigsunan, manghinaot ko nga kini atong makabot diya sa matag usa nato ka kinabuhi. So nini nga gabi sa dili pa ko mo hawa dinhi sa atong studio ato tas mga pag-ampo atong pangayoon, do naman kay mga pangutana, do naman kay mga kalibog nga ang Dios magapamuhat nga magapangunay sa pagtudlo diha kanimo nini nga gabi. Pagdugang sa kaalam kahibalo nga atong gitun-an niining takna sa kagabi. Dalay kuno bay maun ka nga Dios nining takna sa kagabi. Dios kagamhanan nga among gipasalamatan sa dakong kahigayonan. Nga gikan sa mong pagsugod ngani sa temporary na mo mapagtapos o Dios. Ikaw nagapanalangin si mo mga pulong. Nagapabot sa tinagong mensahe aron madayag kini sulod sa mga makasing-kasing ug kunahon. Lord, nakita og nasusi mo o Dios. Daghan pang mga katawhan nga wala pa makadawat nini nga prosesos pagkabot sa kaluwasan. Tuguti kini nga mga pulong magapanuktok sulod sila makasing-kasing. Kasi daw magapamalandong sila. Adunay dagkong mga desisyon sa ilang kinabuhi. Sa walay pagduwa-duwas pagdawat niini nga prosesos kaluwasan Ginoo.
Kay mo man kini ang imong gitinguha, imong gipangandoy nga ang tanan makakabot gayud sa kaluwasan alang nini nga kamatuoran. Busagad gisangyaw si mong alagad, gipahibalo. Aron gad nga kini malabas sulod sa kasing-kasing sa matagusa. Aron kini ang tanan matuman sumala sa imong mga pangandoy sa matagusa kanan. Musa nini nga gabi ikaw magapanalangin sa tanan nga nagasuporta ni ini nga buluhaton. Og sa tanan Ginoo Lord nga nagapatalingog nini nga gabi. Busa agad nini takna. Ikaw among gipasalamatan, gipasidunggan ang imong pagkamaayo, giluy-luyon sa matagusa. Nga kanunay madagayaon ka, nga nagabukbu si imong mga pulong hantod ni matakna. Busa kining tanan, ang pagpasalamat ug pagdaig, diya lamang kanimo pinisagamhanan mo ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mahimo kung may tabanggi kanimo. Atong awitan ang atong Ginoo. Himayaon nato siya ug daygon nato pinaagi sa mga pag-awit. At sa pagdaig alang kanimo, among ihalad kanimo lamang. Awit sa pagsimba kanimo, O Jesus, among ihalad sa buhay ngalan mo. Kung sa simbahon mayawon awitan kung daygon ka, yubuan sayawan awitan sa awit sa kalipay. Kung sa simbahon mayawon awitan kung daygon ka. Okay, salamat kayo Pastor Ricky Lanoza. Salamat sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga atong napatalinghugan mga igsoon. O ga nakita gyud kay nako ang inyohang dakong approve o ga mga good stickers nga inyohang gisense diri sa ato ang Facebook live streaming pangandam sa pagatubang sa imong Dios. O ga nagpaabot kamo sa dakong suporta mga igsoon nining ato nga programa. Yubuan sayawan awitan sa awit sa kalipay. Okay, may isang wala na kaila sa ato ang magwawali sa makausama kato si Pastor Ricky Lanoza. Pwede kayo ninyo i-search ang iyang Facebook account maigsoon. Nakatag siya nining atong Facebook live streaming. Ang iyang Facebook account, Pastor or Ricky Sibuin Lanoza. Ang iyang Facebook account, Ricky Sibuin Lanoza. Okay, kini soundtrack may igsoon gikan kani sa G-First Band. Awit at sa pagdayig og kay ikaw man ang angyan og umari ka mo by G-First Band. Okay, mga pagpasalamat nato sa ato ang mga sponsors ninyo ato nga programa, mga haligi usab nga gipadala sa ato nga buhi nga Dios nini nga maong programang pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Ato nga mga pagpasalamat sa ato nga kauban sa Bluhaton, Evangelist Bernie Alba, o bisan pa man sa ato nga magwawali kaganina, Pastor Ricky Lanoza, bisan pa man ni Egso ang Junibert Libria, bisan sab ni Pastor Kimuel Garcia, inubanan ni Pastor Sito Bayron sa Barangay Kahapunan, Valencia City, Bukidnon. O ato nga gipasalamatan usab si Sister Weng Sarabose nga Tadle. Maayong gabi sa imo ang gikahimutangan karon igsoon. Og bisan pa man ni igsoon nga Maria Tapaw Makalisang didto sa may dapit sa Hangkay nga gawas sa nasod mga igsoon nga wala usab nag
Wala usab paano sa iyahang cellphone karon nga mga panahon nga magtan-aw nini ang atong live iyahag yung gitunin ang ato ang programa mga igsoon Facebook live streaming. Bisan pa man ni Sister Apple Leslie Pahi mayong gabi ka ni Maigson diha sa imuhang gikahimutangan karon sa Barangay Colonia Valencia City, Bukidnon. Sa tanang mga viewers karon nga kagabhion maayong gabi sa tanang taga Manila nga viewers nini ato ang Facebook live. Magandang gabi po sa lahat ng nanunood dyan po sa inyo lalong-lalo na sa AMPI Church Manila at sa lahat ng mga kapatid natin sa Maya Kawit, Cavite. Si Jesus mao ang atong Diyos, o kita mao ang katawhan sa iya. Ato ading gipasalamatan ang atong mga sharer of the day mga igsoon. Nakita ginato ang atong or ang ilahang mga share buds nini atong programa. Unang-una sa tanan atong gipasalamatan si igsoong Alan Tuyor Vallesera. Salamat sa makugihong pag-share ni ining atong Facebook live. Og ato sa gipasalamatan si igsoong Miriam Ibanez. Salamat igsoon sa makanunayong pagsuporta nining atong programa ug bisan usab sa atong mga kaigsuonan kini silang Mylene Hadol Casaw, bisan pa man igsoong Ruda Haudian Nazareno ug Sister Jane Maria. Salamat mga igsoon og nakita nako ang inyong mga sharer badge nga nagasuporta gid kamo ni ini ang atong programa sa Facebook live streaming. Ato sa gipasalamatan ng atong mga viewers karon nga kagabhion mga igsoon no, ubay-ubay gid sila o nagatutok sila sa makanunayon ini ang atong programa sa Facebook live dili lang kay karon nga panahon o sa katong mga niagi natong live nagatutok gihapon sila mga igsoon. Daghang salamat atong gipasalamatan ang presensya ni igsoong Lou Tuyor o bisan pa man igsoong Ana Rose Tural Palumaria. Salamat sa pagtutok ninyo karon o bisan pa man igsoong Joy Panduma. Mga pagpasalamat usab nato kay igsoong Mylene Hadol Casaw o bisan pa man igsoong Rielo Dalagan. Mga pagpasalamat usab nato kay igsoong Prison Wester Toga o bisan pa man ni Cindy Buno. Ato po nga gipanimbiya si Les Cans o Barco diha sa dapit sa Malaybalay City, Bukidnon. Bisan pa man sa ato nga kauban sa buhat. Salamat sa pag-tune in sa ato nga Facebook live. Pastor Sito Bayron. Ato sa gitimbaya si igsoong Dan Bintaha Garcia. Salamat sa pag-tune in igsoon. Kay igsoon dito dapit sa Manila si Sister Anggang Kawili Ortega. Bisan pa man igsoong Jezreel Alayaw dito dapit sa Maya Lalawan. Bisan pa man igsoong Rowena Dalaga na diha dapit sa Bohol. Maayong gabi kanimo igsoon. Bisan pa man igsoong Yolanda Bagas Natad. Mga pagpanimbiya sa nato kay Apple Leslie Pahi Rabaka. Among ihala. Ato sa gipasalamatan si igsoong Ruda Haudian Nazareno sa kanunay gihapon nga pagtutok igsoon ini nga ato nga programa. Amang awit sa pagsimba, lani mo Jesus. Mga pagpasalamat usab nato kay igsoong Alan Tuyor Vallesera, Ernilo Franco Prantilla, Joel Comaheg Amulato, bisan pa man igsoong Ariel sa Ligan Carabantes, bisan pa man igsoong Sister Gemma Nazareno sa Amoros, El Salvador City, ug bisan pa man igsoong Jess Duran dito dapit sa abroad sa gawa sa nasod no. Og nagatutok gihapon sila dito sa mga America.
O gabi sa mga ni Matt Johnson Roque Kalimpitan ang maayong gabi kanimo diha igsoon og bisan pa man sa tanang taga Concepcion nga nagatutok ni ini nga ato nga programa. Ato sa pasalamatan si Ella Hope Dixon ug bisan pa man ni Noel Lavinia. Ato sa gitimbaya si Alfie Malacas Dudongan ug Ivy Lenhay Galvez. Mga pagpasalamat usab nato kay igsoong Jane Marie, Miriam Ibanez Celestino Basahan, Vance G. Cuanisala and Jessamay Sobrado Solsola. Salamat igsoon sa inyo hanga pag-tune in nato nga Facebook Live karon nga kagabion ug ang Dios magapanalangin kaninyo. Anyway mga igsoon, nagyapon diri ang ato nga mga pagpasalamat sa ato nga mga likers sa ato ang Facebook Live o ato sa ning unahon ning mga pagpanimbaya diri sa ato mga kaigsuonan. Daghan kay ni diri mga igsuon ang ilahang mga pagpanimbaya usab sa mga minhal nila sa kinabuhi. Ato ning tagsa-tagsa og basa. Diyos sa angayan kamutawad sa among pagsimba. Nabatag Ginoo ang among mga pagday. Hallelujah! Ako sa tubangan mo. O gamata ni ang Mylan Hadol Casal. Amen. Thank you sa pag-send og stickers nga amen. Igsoong Lu Tuyor og ato sa gitimya si Vivian Solev Tuyor. May gabi matod pa diri dugang pa niya. Praise the Lord. O gamata ni sang Alan Tuyor Vallesera watching in Amoros, El Salvador City. Sa tanang taga El Salvador City, Amoros. Mayong gabi kaninyo igsoon. Ato sa pagpaninimbaya kay igsoong Jovelyn Bongga. Mga pagpanimbayo sa nato kay sa nga Maricar Sabeliana Solib gamatod usab ni Alan. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Amen. Og naapay magipaabot diri. Amen. Iwalig gyud ang kamatuoran kay ang kamatuoran magahatag og kagawasan. Hallelujah. Salamat igsoong Lu sa imong nga pagpaabot usab. Salamat sa mensahe sa pulong sa Dios o kanimo pastor sa imong pag-share sa pulong. Pag-share sa pulong sa Dios. Salamat sa pagbasa. Ang Dios magapanalangin kanimo uban sa imong pamilya. Salamat igsoong Alan Tuyor Vallesera. Ang Dios usama magapanalangin kanimo. O dugang pa niya. Amen. Hallelujah. Sa mga salmo. Matod sa igsoong Ivy Lenhay Galvez watching from Sayawan Impasugong Bukidnon. God bless po sa inyo tanan. Hi sa tanang taga Sayawan Impasugong Bukidnon, sa tanang nakatune in sa atong Facebook Live. Maayong gabi maigsoon og salamat sa kanunayong pagsunod niini nga atong programa. Og matod sa igsoong Jane Marie, praise God, watching from Colonia. Thank you for sharing the word of God, Pastor. God bless you og ang Dios magapanalangin sa mga tanang namina. God bless you all. Thank you, igsoong Jane Marie. Ang atong Diyos o kita mao ang katawhan sa iyang. O ato sa gitimbaya si igsoong Bibelen Gamlot Upper Dome Mercado. O dugang panigsoong Luz. Salamat Pastor sa imo nga makugihon sa pagwali sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Ang Dios magapanalangin kanimo. Ato sa gitimbaya si igsoong Jerilyn Cabiladas. Uy, salamat sa makugihon nga pag-tune in sa nini ato nga Facebook Live. Ato sa gitimbaya si igsoong Cherry Ann Gamlot. Ug bisan pa man ni Sister Miriam Ibanez. Og bisan tuon ni igsoong Betsy Rose Omamos. Thank you igsoon. Good evening, Pastor, and to all viewers. God bless us all. Thank you, igsoong Miriam. Og ato sa gitimbaya si igsoong Celestino Basahan. Maayong gabi kanimo da igsoong basahan. Request kog song mangandam. Okay, song Apple si pahi ato ng pangutaon imo nga requested song. Og ato nang paningkamutan nga mapa-play nato siya.
Yolanda Bagas natad, God bless matad pa niya. ang katauhan. O sa requested song ang atong ipa-play. Sa requested song sa ato nga igsoon og nagulahan kini og Maayo Ka by Together Church Band. O gamato do saba sa pagpaadbot ng isang Jessamay Sobrado Sausola. Praise the Lord, bisan tuod og wala kaayo signal, dili babaga para dili makapaminaw sa pulong sa Dios. Watching from Bugkaon, Lantapan, Bukidnon. Salamat dig sa ang Jessamay Sobrado Sausola sa pag-watch from Bugkaon. Sa tanang taga Bugkaon, Lantapan, Bukidnon, maayo ang gabi og ang ato ang pastor diri nga nagwali ganina nagapaabot gihapon sa iyahang pagpanimbaya ngadto kaninyo. Kato usab gitimbaya sig song Epifania Aljon Mar Gamlo Tuyor. O salamat sa makugihon nga pagsunod niya ini ato nga programa. Nagbisang man ni Jennifer Tisukan Tuyor. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. God bless you, Pastor, uban sa tibuok mo nga panimalay. Salamat, Igsoon. O gato sa gitimbaya si Igsoong Matrida. Wala ko kabalo sa imuhang real name, pero based sa ako nga kakita sa imong profile, si Igsoon nato nga kayain siguro ni. Mayong nga gabi. Salamat sa pagsunod sa ato nga programa. Usab nato si Vivian Tuyor, Ninya Slema, John Marlon Gamlot, Pastor Celestino Ubasahan, Pastor Elias Lutaw, and God bless you. Salamat igsoon sa pagpaabot. Usab gitimbiya si Igsoong Richie Loniero Mejarse Cardinio. Salamat Igsoon sa pag-watch nini ang atong Facebook Live. Di pa ni may usab nato si Igsoong Leia May Bay Orenda in Rimitar. Salamat sa pag-watch Igsoon. Agamato do sa ni Igsoon Alan Tuyor Valleseras. His request kag song Bag-uha. Okay, Igsoon ato nang paningkamutan nga mapaplay ang mga requested song, pero ang uban nga dili mapaplay karon. By tomorrow Igsoon ato nga paningkamutan sa gihapon nga mapaplay ning ato nga programa. Mayo ang Dios kanuna Igsoon. Salamat Igsoon. Layami usap ka nga one of our sharer of the day. O gatusab gitimbaya sig sa ang Beth Espanyol Aporillo. Salamat sa pag-watch Igsoon. O maayo ang Dios sa tanang panahon, watching from Valencia. Thank you Igsoon. Igsoon, alas 8:52 sa kagabion. Salamat sa pag-tune in ng atong Facebook Live. Naaya mga requested song mga Igsoon nga wadili pa gyud nato mapaplay no. Akong gikasubo diha kaninyo nga ipahibalo atong paningkamutan by tomorrow Igsoon nga ato nga mapaplay ang ato ang live.
mga pagpanimbaya ganina gikan sa konsepsyon pero nawala diri sa atong screen mga igsuon. O tingali dili nato mabasa karon ato nga paningkamutan nga mabasa ugma ang tanang mga greetings and requested song ato nga mapaplay song. Okay mga igsuon, salamat sa makanunayong pagsunod ni ining atong programa mga igsuon. Salamat sa inyohang kanunay pagsuporta bisan sa inyohang pag-mention sa pag-share ni atong Facebook Live. Dako kay nga kahimuan mga igsuon nga kani ato nga programa dili lang kay diri nato ang mapakailap sa ato nga dapit apan sa nagkalain-lain nga lugar. Nakaabot kita dito sa El Salvador, dito sa Bohol, sa Manila, bisan dito sa abroad mga igsuon tungod usab sa inyohang pag-share ni nga atong programa. Salamat igsuon, dako kay among kalipay og among pagpasalamat ni ini nga mao nga bulhaton inubanan ang atong buhi nga Dios. Mga igsuon, mag-end na ta sa ito ang live kay nagkanalong na gyud ang kagabhion alas 8:54 na sa ato ang orasan. O kini na lang inyong igsuon Sister Angela Lanoza Alba Isoy, inubanan ni Evangelist Bernie Alba, Pastor Junibert Libria, bisa pa ni Pastor Ricky Lanoza, and Pastor Sito Bayron and Pastor Kimwell Garcia. Magaingon kaninyo ang Dios magapanalangin kanatong tanan pag-ayo-ayo diri sa programang Pangganda sa pag-atubang sa imong Dios. Sa